Manindog atong abiton ang awit sa pagsugod. Pangalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, maanaa kaninyo. Maigsoon atong hinulsulan atong mga sala. Aron maandam kita maapil ining misa. Nagakumpisa lako sa Dios, Amahan makagagahom sa tanan. Kaninyo mga igsoon, nga nakalapas sa kurakuyamot, sa nahuna, sa pulong, sa buhat. Sula, pagbuhat, kinahanglang buhaton. Kaya kung sala, kung akong sala, husa na mamuyo ako kang Santa Maria, panagulay. Sa tanang mga anghel, mga santos, su kaninyo may isoon, araw niyo kong iampo sa Ginoong atong Diyos. Tuluyan nun ta kita sa Diyos, na makagagahong sa tanan, pasailoon sa atong mga sala. Dadunun ta kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Himaya sa Dios dito sa langit. Oh,
Mag-ampo kita, O Ginoo, agaka ang mga hitabo sa kalibutan diha sa imong kalinaw, ug hatagi ang imong santos na simbahan sa kalipay sa pag-alagad kanimo diha sa kagawasan. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak, na buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Palihog mga kinutlo gikan sa basahon ni Sirak. Ang pagpanulti sa usa ka tawo magpakita sa iyang mga kalapasan. Sama kini sa usa ka salaan nga maglain sa hugaw. Ang imong paagi sa pagpanghuna-huna magapakita sa imong kinaiya, maingon nga sa walay duha-duha, ang usa ka pagbahan magpakita sa mga depekto diha sa mga kulon nga gipagba. Makaila ikaw unsa kaayo ang usa ka kahoy nga gigalam pinaagi sa bunga nga ihatag niini. Ug makaila ikaw sa mga gibati sa tawo pinaagi sa iyang pagpadayag sa iyang kaugalingong panghuna-huna. Ayaw gayo dayga bisan kinsang tawo sa dili panimo hidunggan nga siya musulti. Mao kana ang matuod nga prueba, ang pulong sa Ginoo. Sa katigulangon
makuskanoy ug maligon sila. Nagapadaya kun sa katarong ang Ginoo, ang akong bato diha kaniya walay kasaypanan. Ginoo, maayo kayo ang pagpasala. Kinatlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kung ang madunot masuluban na sa dili madunot, ug kung ang mamatay masuluban na sa dili mamatay, matuman ang kasulatan nga nag-ingon, gilaglag ang kamatayon ug hingpit na ang kadaugan. O kamatayon, hain na ba ang imong kadaugan? O kamatayon, hain na ang imong kalala. Ang kalala sa kamatayon nagikan sa sala, ug ang gahom sa sala nagikan sa balaod. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanatong kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Busa mga minahal kong kaigsuonan, banog kamo nga lig-on ug dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo ang inyong pag-alagad dili gayod makawang. Ang pulong sa Ginoo. Manaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw niya o Ginoo. Si Jesus na naad sa pagsulti sa iyang mga tinun-an pinaagi sa mga sambingay. Ang buta dili makaagak sa laing buta, kun buhaton niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo, apan kun ang tinun-an makatapos na sa iyang pagtuon, mahisama siya sa iyang magtutudlo. Nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isig katawo, apan wala mo tagda ang turoso diha sa imong mata. Unsaon mo man pagingon sa imong isig katawo, ambi, ako'y pakuhaan sa imong puling, nga wala ka man gani makakita sa turoso nga anaa sa imong mata. Maot, kuhaa una ang turoso nga anaa sa imong mata, aron makakita ka pag-ayo ug makuha mo ang puling sa imong isig katawo. Ang kahoy nga walay sakit dili mamungag walay pulos nga bunga, ni ang masakiton nga kahoy mamunga ug maayo nga bunga.
Ang tagsa-tagsa kakahoy maila sa iyang bunga, dili ka makapupo og igos gikan sa sampinit, ni ubas gikan sa kadyapa. Ang maayong tawo magsultig maayo gikan sa iyang maayong gikan sa maayong mga butang nga naa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tawo nga daotan magbuhat og daotan gikan sa nga mangilad nga mga butang sa iyang kasing-kasing. Kay kun unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tawo, mausab ang iyahang isulti. Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni Kristo, palihog malingkod. Maayong buntag sa tanan. Atong pagtimbaya sa atong mga kauban diha sa lingkuranan. Good morning! Ako apod nga pagtimbaya sa tuang amahan sa munisipalidad, no? Si Mayor Delio Luod, uban sa iyang kapika si Ma'am Angeli. Good morning, Mayor. Ma'am Angeli, good morning. Ug sa tanan nga niya karon, ang buntag. Doon na to'y usa ka tawo nga mahuman ng istorya, hamingon yung kagyabag-yabag. Kay sa iyahang nga pag-hike diha sa bungtod, nakita siya og pang-pang. Niya niilagit siya sa iyahang kagalingon nga pang-pang mani. Pang-pang jud ni. Ug ning lukso sa pang-pang. Maayo na lang kay ubos-ubos ang pang-pang, wala ra siya na piang. Isuroy na po siya sa bukid. Niya sonahan, nakakita na po siya pang-pang. Nakasabot yun siya nga pang-pang mani. Ni adto siya sa pang-pang. Mulukso, napugko sa pang-pang. May nalang kay habog-habog, napiang ra siya, wala ra siya namatay. Suroy na po siya sa bukid, kita na po siya pang-pang. Nakabalog yun siya nga pang-pang. Habog, raba kayong pang-pang ah. May nalang kay nilukso, namatay ra yun siya. Kinibitang sala, mura ni siya katong tao nga nakasabot sa unsay pang-pang. Kabalo man ta nga sala, pero kahit yung ulo ng tao, balik-balikon yun niya lukso, himo, buhat ang sala. Ang sala ra ba? Parehas storya, makapatay, dili sa tao, sa kalag. Kaya ang sala, God, mga igsuon, makabulag nato sa Dios. Ang sala, God, mga igsuon, hinumdumi, makapawala sa grasya na hatag sa Ginoo. Ang sala, makapatay sa kalag. Kay mawala ang atong relasyon sa Ginoo o makaputol sa atuang grasya. Nangandoy bitaw gining mga ginikana, no? Nga ang ilahang anak mutubo diha sa grasya, katarong ug pagkamaayo. Pero ato nga hinumduman, unsa man ang ato nga gipakita, gipadayag sa atong mga anak. Usahay, siga kaayo ang mata sa ato ang mga anak kay nakakita sa atong sala. Unya abi nato nga dili to sala kay gipermente man atong himo. Ordinaryo ra man gikalintan nga sala. But I tell you, sin is always a sin. Bisan pa og kanunay nga daw atong gihimo, basta sala na, sala yun na. Di yun mawala ang pagkasala ni anak. Kana bitawang imuhang asawa, imong singkahan, sala mana. Kana bitawang imuhang bana, imong singkahan, sala mana. Ingon biya ang Biblia, higugmaa ang imuhang asawa, respetua ang imuhang bana. Nya singkahan din nimo. Nya nakita na sa mata sa mga bata, nadungog na sa dalungan sa mga bata. Nya nangandoy tagmaayong ugma sa mga bata.
ang sala nga gitudlo nato dili makahatag kinabuhi. Ang sala nga makita dili makahatag o grasya. Mao ni ang giingon sa Ebanghelyo nga ang buta kung siya ang mugiya sa usa ka buta, mga hulog yun sila sa kanal. Muna nga, sa atong pagkaginikanan, manungkamot yun ta, nga dili ta mahulog sa pangpang, kay nasayod ta, nga ang sala-sala. Pero muna nindot mga igsuon sa Ginoo, kay bisan pa kita mga makasasala, lingian na imong tupad, dako kay nagsala, hilom-hilom lang na. Pero wala ta hukmi sa Ginoo nga daotan na gyud. Kaysa atong pagka makasasala, mas gihigugma ta sa Ginoo, pero wala nagpasabot ha, nga magpakasala na lang ta. Ang gitudlo sa Ginoo nga mantigot ang mudawat sama nga siya kanunay ato ang gidawat. Sama kanunay nga siya nagdawat pud ka nato. O bitaw to ingon ang Ebanghelyo, sa di paka mutangtang og puling sa imong isig katawo, uy, tagtanga sa usaoy, nakay da kong truso ay. Dili unta nato padak-an ang sala nga nahimo sa usa ka tawo. Mas padak-an nato ang pagdawat o pagpasaylo. Kay ingon ni ana ang Dios, ang Ginoo nga nagtan-aw nato, wala nagingon nga daotan na gyud ta. Ang Ginoo nagtan-aw nato nga iyaha kang anak, ang anak nga iyahang kanunayng dawaton og pasayloon. Amen. Oh, ani ang atong igsuon na nakasala, gamay ra kaayong istorya, mingon na dayon ta, maot og sinultian, dumot na dayon. Wa ka na igo og liti. Dili mao. Kay ang iingon sa Ginoo, dili ang sala may nag-define nato. Ang grasya sa Dios ang naghatag ka nato pagka anak sinagop sa Dios. Muna nga, nakasala man ko, ayaw kaulaw o kahadlok atubang sa Ginoo. Hinoon, mas manglimpasog ta nga muduol sa Ginoo mangayog pasaylo. Kaya ang Diyos kanunay magadawat nato. Pero ang hagit po niini na dili ta kanunay mudumdum sa sayop o sala sa uban. Antigo po tang mudawat o mupasaylo. Pero wa nagpasabot, nga bisan nga kita makasasala, pinangga tas Ginoo magpakasala ta. Ang sala lagi makapatay, dili sa lawas sa kalag, makabulag nato sa Ginoo. Nangandoy biya ang Ginoo, mamahimo tang kuyog niya kanunay, niya kita di ay muhimo kung mga lakang na mabulag niya. Ato pong paningkamutan na makigsuod ta sa Dios sa paagi na mudumili kita kanunay sa pagpakasala. Hinaot paunta. Mga igsuon, ato'y padangat nga to sa Dios sa atong mga panginahanglan ng atong tubag, mingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga imong ligunon o Ginoo, ang among mga magbalantay sa pagtuo, ilabi na ang among Santo Papa Francisco, Arsobispo Martin Sarmiento Humua Didi o among mga kaparian, aron sila sa kanunay, muaga kanamo padulong sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga imong landagan o Ginoo, ang among lederes sa gobyerno, aron nga sila dili mamahimong mga buta sa ilang pag-alagad sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga imong dasigon pinaagi sa pagpadala sa imong Espiritu Santo ang mga nahadlok o nalibog sa pagdawat sa mga bakuna,
aron masugpo na gayod namo ang kagaw nga COVID-19. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Magampo kita nga mapasalamaton dinhi sa atong lokal nga simbahan sa Usames. Sa grasya nga atong naambitan atol sa pagtakop sa Jubileo de Oro, sa atong pagkadayosis nga mas ligon pa kita diha sa pagtuo o paglaom. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga imong ibayaw na sa langit ang tanang kalag sa purgatorio. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang usab sa kalinaw diha sa mga nasod sa Russia o Ukraine. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, among gitunol kanimo ang anaa sa among kasing-kasing nabungat diha sa pulong ug wala manamo malitok. Apan sayod ka ug nakakita nini sa among panginahanglan, buligi kami kanunay. Himuha pud kaming madasigon modimili sa pagbuhat sa sala. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sabi nga appealing misa mga intention alang sa pahuling dayon kalag ni Martin, Melania, Candelaria, Vicente, Junver, Agapito, Liberata, Nori, Aurelia, Crispi, Toto, Anisito, Olympio, Nestor, Vicenta, nagpamisa, Fredo, Handumon, kalag usa ni Sotera, nagpamisa, si Rosita Wong, alang usab kalag ni Valeriana, kalag ni Julio, Eufrasia, ni Julio, Eufrasia, Andres, Anacorita, kalag ni Lolita Oy, nagpamisa, si Venus, Alan, kalag ni Sherwin Apaw, Tiburcio, Dalumba, nagpamisa, si Rowena Apaw, and his family, mga kalag ni Pablito, Bernardita, Belen, Christine Dan. Sa tanang kalag sa Purgatorio, Ginoo, labi na sila nga walay naghandong. Ngunit man sa pangamuyo, fast recovery of Misty Joy Magbago, Bunganay, na nagpamisa, Mr. Mrs. Lemuel and Janice Magbago, alang usab sa proyekto simbahan, halad ni Rosa Paye Kahita,
Salamat sa gasya na dawat, Mr. and Mrs. Isidro Pugoy, alang sa renovation sa simbahan ni Mr. and Mrs. Edgar Anino. Pasalamat sa gasya na dawat, Mr. and Mrs. Limwell Magbago and family. Ingon man halat sa salamat sa Kilingban sa Gayanon Chapel. Pasalamat usab, gikan sa Luzon family. Mga igsoon, pagampo kamo, aron nga kini nga ako gang inyo nga sakripisyo, dawaton sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoo ang sakripisyo gikan kay mga alam sa pagbiyahe sa gimana balang sa kasinanan sa Santo Simbahan. O Dios ang magbubuhat ang pan ug bino nga among gihalad kanimo, timaan sa among paghigugma ug pagsimba. Mahimo ang tangaw sa kasakripisyo sa pagdaing o magdala ka na mo nganha sa kaluwasan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Ibayaw yung mga kasing-kasing. Ang ibayaw pagpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Amayong mata. Ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, nikuha siya og pan, ipasalamat kanimo. Nipika sumihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, nikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandong kanako. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ingon dili ako angay makalayat kanimo, pampangulong lamang ang mamaayo ako. Ang lawas sa dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Let my heart be changed, renewed.
pag-ampo kita, O Diyos sa kaluwasan, kining sakramento nga nagligon ka namo dinhi sa yuta, magdalaunta ka namo sa kinabuhi nga walay katapusan sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Karong Miyerkules mao na ang sunugdanan sa panahon sa Kwaresma niya. Duna toy Miyerkules sa badlis nga misa. Yeah, dapat ko kamo magsugod sa alasay sa buntag niya. Mingon ra ba dayon ning uban nga di may magpa-badlis kay di may kakaon o baboy. Kala pa badlis mo ng kaon mo kayo baboy. Isa lehay blaro ninyo. Dili na siya o kuano, dili na siya o sana. Nga dili na ta makakaog baboy. Panahon lang sa Biyernes, dunalay ka ng abstinence nga dili ta mo kaon o baboy. Pero wa man nagiingon yun nga di nakamukaon nabi apoy Lunes taman og Domingo o Birnes lagod kaon yag ayo nga ni ka Birnes ayo na lang po dayon kay mo man ang abstinensya no we abstain abstinensya sa pagkaon sa karne pero pud og kanang naang sulod sa usa ka tuig wa nagyo kaog karne nya naagi karne dito nahulog gikan sa langit ay kauna na lang po na oy basta ang punto nga magpabadlis ta gidapit mo na ko karong Wednesday alang sa Miyerkules sa badlis kunya ni ka Domingo na mo magpabadlis mingo pader wa mi na badlisan atong Miyerkules na nayabag na bali Miyerkules badlis niya Domingo pabalis badlisan ako pero apilo na ako imong nawong badlis tibuok nawong badlisan okay ra kana pwede ra gyapon una nga karong Wednesday alasay sa buntag magsaulog ta sa first day sa Lent unya dunay pagbadlis no ang abugod nagkahulugan guna gud og pagka mapaubsanon ya nagtawhag nagawhag nato nga maghinulsol ba taba sa itong sala niya mubiya ta sa pagpakasala maningkamot ta sa pagkamatarong o nang magpabadlis ta niya kaduha ramang kita magpuasa kana ramang Miyerkules sa badlis o Biyernes Santo niya katong abstinence sa kada Biyernes o abstinensya ta sa pagkaon o karne no? Maura man na niya di ka magpabadlis kabahin sa itong pagkatuliko nga magbadlis ta atol sa panahon sa Kwaresma. Sa una, ibudbud man gina sa ulo ng abo, pero karon ato na lang i-badlist sa atong agtang. Kakita siguro mo dihag sakayan, dili na akong sakayan ha, sakayan na ni Senyor San Jose. Simbolo na nga sa ato ang pagkaparukya, nga nagpanaw, naglawig, mao man ay kahulugan ni Ana, mao nang dunay sakayan. Dili kay daghan ang mananagat din, mao nang sakayan. Simbolo na sa simbahan nga nagpanaw nga milabay ng tuig pila na to ka tuig 63rd no years ato ang pagkaparukya nga dunay mga suga din ha mga kasing-kasing na ninyo nga mga manggihatagon mo nang dunay mga suga nga pasigaon burn out pa man na nga ang inyuhang wilsi inyuha ditong wilsi sa inyuhang balay waan na to mo to nga kada siga na 5,000 2,000 katawa ra ba mo tinood lagi timpo na ibulsahon stari ato na dapat diha kay kabhang pa unya wapay dingding na maayo ng salog pero ang dingding ang kabhang pa unya giutang pa po na natong tiles mo na nga ang yun mo na ko atol sa nobena misa sa fiesta dunay pagbaligya sa mga bombilya kita mo diha sa kinaunahan pula no barato ra na tag 5,000 ang inyong kwarta gipatulog ras bangko mabangkrap ng bangko impas na may pag inyuhan ng butangan diha kay mo interest nagdako ng inyong gipatulog sa bangko uy ang Ginoo basta tagaan buligan ta amen nahinay amen ato taro mo kusog yun inyo ha ubos ana na ay blue ba na no sunod sa pula tag 3,000 mahal na 3,000 ato kayo na 5,000 barato raman to ana 3,000 sunod ana na green nasama na siya tag 2,000 din doon ay white puti nga nagtuyok din ha tag 1,000 kinamahalan ni ato din mo atong mahal atong barato 5,000 pulo ragod to okay kayo muna maugmabayra na mamahali na tanan tibuok nobina misa imuhara ng bumbilya sa imong pamilya sa imong GSK sa imong
barangay imuhara na diha tanan hanto magsiga na siya mahuman ang ato ang novena. Akong ako musultian ha kanang mga bumbilya ha mo na mga kasing-kasing sa mga matuuhon na kung musiga puno gyud ay sila sa ilang kasing-kasing ni Kristo nga mao ang kahayag. Amen. Nga hinay lagi di gini mamalit ay bitaw na nako dalo na to nang ibayad sa utang nga kana tanan worth 160,000 pesos na di ba makabayad ta sa tong utang kay ngatong utang 161,000 man po di 1,000 alay kulang dili bitaw na pamugot tay bayron noon ni aron ma hitsas gyud ang ato ang proyekto. Salamat kayo ninyo ni ang tanan pod nga inyong gipadala ato man na nga gi-account ni anaa sa finance committee sa parokya. Salamat o daghang kayong salamat ang Diyos. Mubulig lagi nato kanunay. Huwag manalangin kaninyo ang Diyos na makagagahong sa nga tanan ang Amahan ng Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na nato ang misa, dadunta ang kalina o gugma ni Kristo. Salamat. Kung pagpaka ng Ginoo, may good morning sa tanan.